kayong tanan, welcome back sa mong channel. I Lixie Vlog. Kauban na si Juliana. Jada Boss Mother. Ja karong adlaw guys, kanang na may gi-chat si Tiri na nagisugo nga magpataod kuno. Pataoron kuno ko Christmas tree kay Pasko na. Luoy ra ginagtaging taon ko gapon naghuna-huna Allah Pasko na jawa pa sila makauli. Mingaw na kaadyo. Diya, kasi manis cartoon guys, kaya di ma-intonsis. Hindi pa mag-birthday ka Tiri tayo sa December day. Hala, ano ay day? Kami na, sumbay-sumbay na na. Sumbay-sumbay. Okay pa ba ka ni Ceres? Lawasan niya na ito kay mag-intonsis niya. Gano'n na mag-gutang. Hawiri sa dayo. Marami din nata. Ano sa may itong patungan daan yun ay? Nata. Hawiri sa dayo sila. Nata. Kaang mo siguro to. Gusto ni isumpay. Kaang ada. Mauli kuan. Mauli kuan. Isa. Wala kay Wala. na rin. Mga kuan na. Tuwang mga banana ano nawa ka tong. Kari na pinakadaon. Ang ganda yun. Bata sana sulanan. May kaang na eh. Nagkato ka mo ron lata nga. Tatas de Isus ko ginoo. salad. Oh, ni mo salad. Betang duta. Kaang siguro to nakitaan. Kaanga. Nang murag pulo ng kaang. Tuman. Kanang kuha. Pasti. Okay pa rin. Mapan na rin. Sumpong-sumpong panirit. Masumpong-sumpong. Ay, sus ko ginoo. Lagi. Manghimo pa may kuan guys. Kanang naipatungan niya dyan. kantahan na birthday. Mamang birthday. Ay, tanda ko nga. Hindi sa birthday ka Tiri. Kana lagi tunay. Sana nabuwak. Ibalhin. Katong buwak na yung gikat-kat sa kuan. Gikat-kat sa od. Di ka may ito. Ito magsilbi kay ka may ito ay dako. Abog. Excuse me guys. Kuan, abog. Mingaw kang kitatiri day? Hindi, ay dyan ipasugo. Utaw tag Christmas tree kay. Ang tawag sa Christmas tree tayo sa. Kapit na magpasko. Good morning sa kamamaalit kitatiri na. Morning ma. Morning kitatiri mamali. Magsilag nito. Kasi, Kamusta mo sa Tiri? Nag-video call si tatay sa. okay naman. Diya Mapagyapon. ka taon na pagtukan ni Dad kaibangan tayo sa. Wa, kuda to siya. Nalipay ko ni Dad pagtukan ni Dad kaibangan taon na tayo sa. Ang nalipay man ka na, nagitukaran man noon. Anta, ang nalipay mo ka. Day. Ang nalipay mo ka. Promote mo tayo sa. Haga. Para mo, wala ka naluoy, nalipay dito. Nanuoy tayo. Naluoy nga nalipay. Kaya mo ba kan sa kabuwak. Eh dako butang maligo tao. Nakaarapon. Mau dako nga bugat na sa malam ka. Kare lagi bisa. Huwag sa bali mo utang maligo tao ang bato. Hindi kimanda ni guys, magpagas ko buwak ng ipangwa gapon nga rang lami akadyo. Yan na ikulor. Wala man na muna napakitas ko an. Kung may buwak na nila ikulor, nang wakapos ka nang naitanong may sabod ba guys, so paras kang puraming buwak dito sa babaw. Ang pangwa dito silingan nila mayor, nga di mapag ko. Ang puong. Ang ipagas sa ang sabod nila dito ang gigardinas ubos. Tambaw kung itong na iud, karong di udlo gardin. Bawag tinuod ba po? So sila sa ati Lord Delicious Tagbilaran guys. Pijungot man yung uban, nagpijungot. Paadun-adun guys. Pijungot. Christmas tree kay Pasko na mingaw gihapon. Yung reverse in town yung handumanan. Wala pa sugog ko chat gapog itaod ko no. Pasko na.
Si Alian, di ka move on. Pasko kuno ako birthday. Muna ka eh. Mayor. May juga sembilan harus ke. Ang isang po, Bisa nggak? nangka. Aman. Masari, lubog na apa. Oke, lisi. Sakit ang tidak na gabi, kaag mangga, kaag biyabas, saging. Saging ningning, grabing guwa nga ay. Sama mangga. Pag 5 kilo, ha? Sama mau mangga. Dang, natugo, babaw nga, may dabong. Ina. Ito sila sa upaw. Makay ba ng makay? Kadang gagmay datang dai. Susunod sa mong sang mangga ka, kung sa ka to. Kagan mapod. Ha? Nangalog mga ito? Na yung isa na nasa parador. Nah, renang ka. Mga sige. Kapurami itong datong na iguwang. Ah, problem dia tu, betul kayak murag dugay na. Ni ka usapa? Dr. Busapa. Dito na pun. Kaon sige. Ragbuhon. Gran buhol. Gran buhol. Kuno sila sapa. Na sana guys, paadyon sa kusidahan kaang yung tumbanan ba? Okay guys, dara guys, nakuha na guys, nabarog na ang gibuhat. Kanang nagibutangan og juta ag gisahan punuan sa punuan. Jagi babuan ang bato ang gilubang sa juta guys, kay wa may tiiling Christmas tree harap pungko no bitini. Na mo nagikuan kaang ra gihugasan ng nanay kaang jagi butangan og juta o gideet og maajo arong barog ang Christmas tree. Diyan na yung pangbutangan og kuan. Ana na ibutang. Isa-isa nitong mga buwak-buwak. Ano ba yun? Wangi naman eh. Wangi. Kasi yung parang gusto nyo sa... duha din ni si Jaso. Unja din na. Teresa. Duha din si Jagalas. I love you. Kabangis at Teresa Darila. Ina. Gubot-gubot maning isa guys. Gabaling sungag. Hindi na ako gabaling sungag man eh. Ay, nabag-utlanan di ini. Okay, hapit na. Oy! Saja ini, saya belum berkata. Oke. Haha! Anak-anak! Star.
Pasko na, Pasko na. Kung ani nang kuan guys, pohon buwak. Kigamay ra. Lamig na buwak yung akong gudalibot. Mana guys? Na. Mana day? Pasko na ta day. Pasko na. Lalat na lang sa New Year, Taysa. Nara guys, mana? Dali ra. Charan! Sige nagkatawas Aliana. Sa, katawanas Aliana. Alipay ka na natay series day, Christmas tree day. Si magkagnisli. Ano kung picturean, Taysa? Sa ganahan. Agi, picturean dali. Ayan po. Tara guys, manakog taod sa Christmas tree. Sa ako sa garden. Nagtanda po ko kay magsabod po ko na rin na ibuwak. Ag ubang pipino kay pasalabian mas ud ag dahon. Balikan na po nagkuan tanong. Dari to na nagipagastong na ikuan guys da. Tapos naging adlaw. Nga ni gyapon nga buwak. Dari na ikwas ibabaw sa pipino. Minsan na barong bata marunong mag-ihaw. Lamig juta guys kay kuan. Humok kay ning uwan man gabi eh. Dali ra ni jam abuhi ning buwak ka guys. Para balis ka kung anggitan ng bitaw guys katong detos garden na sa una sibuyasan. Pero lain naman ni jag color, lamig ag color.
Ngawon ako dani ang garden guys, kay madto na ko tiglaran. Si nanay na may mag-asikaso dani. Gunahon na narapapod. Inahan sa din hadaan. Ang tabunan kay kuanes manok, tuktukon. Wala na dyan maando. Nami na ni siya guys, ug motorok na kay nanay buwak ag ibabaw. Baningat ko. Nag-ani na sila nag-iabis. Okay, wak na guys. Ang kay aron mailhag na gitanom para di magbuwaos. Ouch. Uy, so paningat po ko sulabi. Yeah guys, maro ni guys kay kuan na alas 9 na wa pa ko mamahaw pa ko. Mamahaw dita ninyo guys. Hapang giunag taod tong di pasulabi lagi tire. Taod may Christmas tree. Arang lipayang alyana kay nagsiga-siga naman. Sama tunjang gabi, nice na tunjang gabi. Diya mara niyang nabuhat rong adlaw guys. Kanang nagsabot ko daris buwak diya himo ko sisugo ni tiri itong Christmas tree. Mora na yung vlog rong adlaw guys. Dagang salamat sa inyong pagtanaw. O God bless na tong tanan. Amping mo kanunay o asaman mo karon. Thank you for watching guys. I love you ninyong tanan. Salamat ninyong tanan guys. Bye.